Tropical Storm Kristine mugawas na sa Philippine Area of Responsibility o PAR karong hapon o gabii. Kinuman sa pipila ka adlaw nga pagpuso-puso sa dakong bahin sa Luzon ug Kabisayan. Apan posible ang mulup nga direksyon niini mobalik paduol sa PAR. Kini ang gimonitor karon sa mga otoridad daliwa sab sa laing disturbance sa dagat Pasipiko nga nahimo ng usa ka tropical depression. Gitanaw pa ang posibleng senaryo sa bagong bagyo nga kun mopaduol sa PAR, mo recurve palayo. Kung hingpit nga makasud, tawgo na kini og Bagyong Leon. Gitanaw sa PAGASA ang posibleng interaction sa Kristine ug sa laing bagyo. Apan pasabot nila, daw sa layo ra kaayo ang distansya sa duha ka weather disturbance aron magka-Fujiwara effect. Samtang dinhi sa Subo ug Central Visayas muarang-arang na ang panahon. Apan posible gihapon kuno ang paghuros sa hangin. Sa atong nakita karon is less ang chance pa na mag-Fujiwara effect because ang distance via sa Fujiwara effect ang mag-close ang duha ka weather disturbance is around 1,400 kilometers but sila is medyo layo pa karon ang kanilang distance, that is above 1,400 kilometers.